Bisan pa man kung wa tuguti ang mga firecracker o pyrotechnic retailer sa Lapu-Lapu City nga mag-set up sa ilang mga stall sa duol sa mga panimay o gubang mga establishmento. Apan may pipila pagihapon ang nagpabilin sa naandan nilang pwesto, daplin sa kalsada ug haduol pagayod sa mga panimay. Gawas nga makaapekto kini sa dagan sa trapiko. Kay walay klarong kaparkingan ang mga sakyanan sa mga customer, delikado usab kini sa disgrasya. Kinumduman ni atong December 18, 2024, alas 7 sa gabi, naukay ang parehong mga motorista o mga mulupyo sa Puro Kapayas, Barangay Kanhulaw, dihang sunod-sunod nga miulbo ang mga display sa mga pabuto sa usa ka stall nga gimontar, daplin sa kalsada ug haduol sa usa ka panimay. Karong tuiga, gipabalhin na sa Tacan Muir Road ang naasoyng mga retailers nga nagbutang sa ilang mga stalls kaniadto daplin sa kalsada. Apan kay wa mituman ang tanan, hinungdan nga karong hapon, may patawag og tigom si Mayor Cindy King Chan uban ang mga kapitan sa Barangay Babag ug Kanhulaw, pangu sa CTMS ug pangu-usab sa firecracker and pyrotechnic retailers. Karon amo nang i-discuss karon ni Mayor, pero yung instruction nga dapat i-pull out gyud na along the MCR Mactan Circumferential Road